sayon sa Ginoo. Usa siya ang saligan, bisan unsang kalisdanan, kay siya muhatag sa tanan tang kinahanglan. Ang kinabuhi ra sa Dios mao'y walay pagkatapos, siyang bahaling na batunan mao'y atong katagbawan, siyang pahulay kalinaw sa tanan nga mga adlaw. Dihas Ginoo walay butang di mahimo, tanang tawo walay usang maayo, kay ang tanan kaliwatnan di ada. Ang kaluoy sa Ginoo kanatuoy nagabag-o, tanang mingtuo kaliwatan man ni Kristo. Ang kinabuhi ra sa Dios